Gipasidunggan sa Department of Agriculture Region 7 ang mga sektor nga nakatabang sa pagpakaylap sa mga programa mahitungod sa food security. Lakip sa nakadawat og pasidungog ang GMA Regional TV. Ang report ni Alan Domingo. Gila sa Department of Agriculture ang natampo sa nagadayang sektor nga nahimong katambayayong nila sa ilahang food security program. Apil na ang naa sa natad sa media nga nagpakaylap sa kasayuran ngadto sa mga bida sa food production ang mga mag-uuma. Usa sa ilang nakatampo sa katumanan sa taha sa Department of Agriculture mao ang GMA Regional TV. Din usa ka instrumento sa pagpaabot ngadto sa katawhan ang mga impormasyon sa agrikultura. Labaw sa tanan, gipasadunggan sa Department of Agriculture ang mga frontliner sa food security program nga naglakip sa mga individual, grupo o mga LGU gikan sa lalawigan, sa Sugbo o sa Bohol. Mipakita sila sa ilang commitment o kalig-on sa pagpalambo sa pagtikad sa kaumahan o sa yuta nga gitamnan og mais o uban pa. Apil usab ang mga nalampigit sa pagpangisda gipasidunggan. Mapasibya og unsay maayo sa agriculture. Nagutayang Farmers Challenge mag-provide ganita naa na ganitay na milyonaryo ron. Oh, katong Crabtastic. So that's from the Young Farmers Challenge. Ipakita na mo nga there's really money in agriculture. Gawa sa mga tao nagtikad sa umahan, gidevelop usab sa DA ang katakos sa mga tinunan sa mga eskwelahan sa pagtikad sa yuta. Sama sa San Nicolas Elementary School sa Dakbayan, Sugbo nga nahimong national awardee sa programa nilang urban gardening sulod sa tunghaan diin nagtikad ang ilang mga tinunan. Ipadayon ako ang pag-ugmat sa gulayan sa paaralan aron makahatag ko, makakontinue ko gahatag sa presko nga gulay para sa among feeding program. May another 50 schools nga gi-encourage na mo to participate the gulayan sa paaralan. Gawas sa Young Farmers Challenge, i-recognize na mo ang mga local government units because there are really government units, local government units that are very supportive sa agriculture. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.